Ingat lagi mo. Ay, sige, ubus. Katong break balik. Ingani mo to. Kuha mo na kuha. Gini. Eh, nag-okay Ano na. naman, sakta naman! What's up? Good morning mga Kesmerdals. So karon mga Kesmerdals, oras karon 12:33. Kaya na ko kumana dito sa kanang sa tubahon karon. So nag-prepare mi karon og among kanan dalanon. So makauban ako si Digong. Baluryo. Ay si Gors. Si Gors. Nagkaspos Gors, nag-igli si Gors taas. So matry no pamana karon dito sa kuan. Sa tubahon. So guys, models nag-prepare. Pang-check daan kung gana pa mga pana. Kaya nangataya na wala na gamit-gamit. Baluryo check. Ay, kuan nga tayo. Oh, Palang gilis. abi pa lang di asiro. So sigurs. Ha? Anggas mo mindo. Ikaw may mag-drive ito isa. Kape. Ha? Wala yang. One eternity later. What's up mga Kesmerdals? Muna yung kuha na mga Kesmerdals. Tapos ka pa yung tingog Mga diya. Kesmerdals, muna yung kuha na mo. Ingat lagi mo. Ay, sige, ubus. Katong break balik ka na to. Ako na. Kang baldo ni. Baldo. Baldo. Ingani mo to, verse oh. Ay, sa ninyong hayagi. Na. Imo baloryo. Iman. Isa ka na blurred. Ingani gitu verse oh ang kuan ra ang katurang himbis mo nakuha na ko. Ayaw, pahuyagi kayo mo rin. Basta yan na. Libre na. So, Sa. Busy ka kayo. Ay, ako sila ka. Yan na po kaya itong kuhan yun niya tanan kuha kita na naman alikot niya. A few minutes later. Hello, good morning mga Kesmerdals. Nakaabot na gid mi. Kauli na gid mi. Gikan ng kuan ng langoy. So, amo nang i-reveal ang among kuha. So, itapot-tapo na mo among kuha among tulo. So, mo ni among gamit nga pana mga Kesmerdals. So, kuha reveal. Kuha ni Digong. Muna siya saan nga muning isda sa bato. Sa isda para sa bato yun ang mga daggits. Dayon. Okay. Kuha ka mong green. Green dahil nga ito niya agi. Oh, yan na yapon. Next, kuha ni Baluryo. Kilo ka na bro. Oops. Bayubay yapon. So, ning Kuha ni. blessings nga mong kuha karon. Kilo na bro. Dito lang tikas oh. Kita ba? Kuha ni. Puno eh. Kuha ni Baluryo hapit puno. Kita nagkuha mo ni gagamog baga-baga na eh. Daghan kaya among ako nga danggit karon mga Kesmerdals. Okay.
Dito na. Oh. Ano mo duling ito yung niya. So ang kuha ni Ano ni Baldo? Aldo. Ano mata begini oh. Oh. Napili naman ko rin. Labin man nun niya. Aman. True. Uy, labin mo. Sampo din. Napipili lang. Pili na lang ang tanim mo ng panyaw. Kinasunod. Ayun. Hindi naman Ano yung nalagwa. kadang git. Dahil yawan mo yung mga wanita sa mga pagkakas mo. Huwag niya. Sus, duwa unta kay ngani og nakuha na to bars no. Pagtira ba? Gana na mo, gana na mo. Wala. Wala. Yakan ka na mo kay. Hindi naman. Di makuha eh. Gana ang yang ulo na dito na suksok. Kumigan ni ulo. Gisi ito. Gisi na nakuha gigo. Kaya nagkulitan na ako, bay. Busy. Nara mga ko ano, mga naay. Sip na yun. Doa. So, kumana po ning hiluan mga guys Mardos. Update naman tayo niya sa pagluto. Magluto si Gors. So, what's up Gors? Tulgun kay guys. Ah. So, update lang tayo niya mga guys Mardos.